uban sa mga miyembro sa Catholic Faith Defenders Bukidnon Chapter. Matag Katoliko angay magtuon sa Biblia ug masayod sa iyang pagtuo. Haligi sa kamatuoran. Ug karon ania ang inyong mga igsuon. Malipayong Domingo sa atong tanan, mga higala, mga igsuon ko diyan ni Kristo, mga kabandilo ni Kristo. Karon na usab inyong makauban ang inyong mga alagad sa tibok persa sa Catholic Faith Defender sa Bukidnon Chapter. Karon ang ikaduhang Domingo sa Kwaresma, ang pagkausab sa panagway sa atong Ginoong Hesukristo ug sa pagpanayon atong makauban karon ang atong igsoon, no, si Brother Billy Libanti. Maayong Domingo. Bro. Sa tanan karon namin. Kumusta man lang atong ang Domingo karon? Okay ra kayo. Basta Domingo malipayon kay Lord's Day man. Alang sa atong pagpadayon atong sampiton ang labaw nga makagahom. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygon ug makagahom nga mahan, nagadayeg nagasimba kami kanimo o Dios, nagapangayo usab sa kapasayloan sa matag sala nga amo nga nabuhat diha kanimo Ginoo. Labi na sa mo maigsoon karon nagapaminaw, nagapangayo usab kami o Dios sa kapasayloan sa ilang nga mga sala. Nagapasalamat kami o Dios sa imuhang pagtabang, paghatag, pagtubag sa mga pagampo. Naganglan kami o Dios sa imong presensya, imo usab nga lamdagan ang tibuok simbahan, ang digdumala sa simbahan, libina ang atoang Santo Papa, Papa Leo XIV, ingon man sa atoang mga cardinals ug mga kaobispuhan, libina sa obispo dinhi sa Diocese of Malaybalay. Panalingin mo o Dios si Bishop Noel Tuto Petrigusa ug sa kaubang mga kaparian ug sa mga diakono sa tanang magtutuong Katoliko, sa tanang mga kabatan-unan. Ingon usab Ginoong Dios, nagampo kami sa kining program haligis kamatuoran ingon man sa DXDB Radio Bandelio, ikaw magapanalangin amahan magauban og amo usab gagilhangyo ang intercession sa inahan sa kanunayng panabang. We venerate pray for us, O Mother of God, sa tarang mga anghel ug mga santos. We venerate pray for us, O angels and saint of heaven. Og ang pagtugot sa Dios nga Amahan og ang panagiusa sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Bueno, sa atong pagpadayan atong gipanimbaya o gipasalamatan ang atoang mahal nga obispo dinhi sa Diocese Malaybalay. Bishop, maayong Domingo. Happy Sunday, Bishop. Salamat sa mga kununayong pagsuporta. Salamat kay Bishop. Onya sa atong ang rektor, ang Padre Cura sa Cathedral, si Reverend Monsignor Cirilo sa Hilan. Monsignor Luloy, maayong Domingo. Maayong hapon. Onya dinhi usab sa DXDV, no, sa station manager kang Father Jojo Chanero. Father Jojo, maayong udto. Happy Sunday diha Father Jojo, no, akong uncle. Labi na sa mga kaparintihan, no, dinha mga Kapasyo family, maayong pagpaminaw sa mga Indri na family, maayo nga pagpaminaw. Gay labi na usab, no, sa mga directors, no, ang CFD Spiritual Directors sa Bukidnon Chapter, labi na kang Father Crisanto Hamo, maayong Domingo, Happy Sunday. Ingon man kang Father Bibin Belderol, maayong Domingo di Father. Ingon man usab kang Father Ayan Calabria, no, maayong Domingo. Og sa ato ang CFD Diocesan President kang Brother Ruli Clerigo, maayong udto din ha, no, Brother Ruli. O karon atong ihatag ang pagpanimbaya, no, sa atong igsuon Brother Bill. Daghang kay salamat, brother, no. So una sa tanan mayong hapon sa atong mga kaigsuonan, no, nga makanunayong nagsunod din atong programa, no, haligi sa kamatuoran dinhi lang sa DXDB sa 594 sa dial sa inyong mga radyo, no, iimbanta mga igsuon. So salamat kayo sa makanunayong pagsunod, no, hinaot nga nakapupo sad mo og mga pagtulunan sa kanunay nga among gipaambit dinhi, labi na sa mga doktrina sa atong simbahan, sa mga sakramento ug uban pa nga angay gyud natong tun-an diha sa atong simbahan nga mo'y makapaluwas kanato alang sa atong gihatag sa Ginoo nga mga pagtulunan. Buino mga igsoon, una sa tanan, no, akong pasalamatan pa, no, nga akong kauban ganina dito sa katilimbanong pag-ampo sa PDRC, no, nagmalampuson kani. Amen. Daghang kayong salamat og
hinaot nga sa kanunay gabayan kita aron kita kanunay magmalagsik sa atong lawas og maghatagan ta sa Ginoo og malihutayon nga pag-alagad kanunay sa atong mga igsuon nga nanginahanglan labi na sa pulong sa Ginoo. Og ako din timbayaon brad no ang akong mga sakop sa pamilya, Sangkay family, Libanti family. May pagminaw. May pagpaminaw nyo din ha, no? O sa English family, o sa isa to pa lang nalimot. O kanyang tanan na diha lang naminaw, ilabi na sa taga San Jose. O ako sang itimbayaw no, ang dito sa Balangay sa Quezon Bukidnon brad no, ang atong si Kibin nga hinatunta nga sa kanunay gabayan siya ug hatagan siya kalagsik sa panglawas ug hataga proteksyon kanunay siyang panarbaho ilabi na kang Clinton kang Clint dong daghang salamat sa imong pagkaayo no maigi kay ka nga pagkatao sa ilabi na sa imong pag-abi-abi kanako ug usab kang princess no diya sa Quezon gyapon ug ilabi na gyud brad no sa atong kapikas sa kinabuhi no ato maginang pinalangga brad no basta kapikas na sa kinabuhi wala si Arlene Roma Libanti inaot nga nakaron sa kalagsik yung panglawas o kanunay kadiya padayon sa imong trabaho no kay nagtrabaho man po niya brad sa Del Monte so hinaot nga gabayan ka permi sa Ginoo mga proteksyon o inaot nga magmalahutay sa kakanunay Amen. na sa sa pagpanarbaho nga kanunay malagsik bitaw brad na kanunay sa kondisyon o mapahilayon ta ka sa mga disgrasya o usab sa atong mga kauban bitaw brad no dunay atong kauban nga si dito sa Quezon no si Brother Dusrel Yunson sa mga kauban niya o dunay sa koy nakaila dia brad no nga usa ka alagad no si Eric Alsonado. So sa kalagad sa Quezon so brad may hapon nimo diha may pagminaw brad may pagpaminaw og hinaot nga sa kanunay sad tagang kagkalagsik sa panglawas aron makapadayon sa pag-alagad sa atong Ginoo ilabi na sa mga gimbuhaton diha sa simbahan no kay usa man na sa makapahatag ka nato kay dako kay merito nato kung kita magpadayon sa pag-alagad sa simbahan labi na sa mga kalihukan no kitang tanan mga limulok sa simbahan hinaot nga sa kanunay kung unsay atong kay kana dili na basta-basta brad no para sa nang mosulod ta pag-alagad do naman tay gipanumpan kita magpadayon sa pag-alagad hinaot nga dili na nato masayang ang panahon nga gihatag ka nato nga katungdanan no kay importante man kay labi na karong panahon na bitaw brad no nga murag dili na kay daghan ang willing nga mo serbisyo da sa Ginoo no murag nagkaon bitaw brad sa nya hinaot nga kita mulahot tay gyud uban sa tabang sa Espiritu Santo magampo ta kanunay nga unta kita madasigon kanunay o sa pagbuhat sa mga gimbuhaton sa simbahan alang sa kaluwasan sa atong mga kaigsuonan. O balikan mo brad. Salamat kaayo Brother Bill no sa pagpanimbaya. Usab atong gipanimbaya no ang Upper Pulangi no may pagminaw abot dito no sa ato ang programa Haligis ka Matuoran. Og labi na sa parokya sa Sambuanguita kang Father Guy Givelondo may pagminaw Father sa iyang mga kauban dito may pagpaminaw. Labi na sa Barangay Mapulo may pagminaw dito sa ang Panimalay. Silang mama dito si Angkol. May pagpaminaw diyan. May pagminaw sa inyo diha tanan. O niya kang kabindel yung Tony Tangkungo, Angkol may pagpaminaw diya sa Upper Pulangi no. Aniya at usab ipanimbaya ang tanan nga mga cluster president no sa tanan nga mga parokya nga atong natagaan og mga seminars no. Aduna kita 20 city ka mga parokya nga natagaan. Unya ang nabili na lang 30 city pod no ka parokya ang kataganan pa no. Nahulat pa ta signal alang sa pagpadayon sa misyon sa paghatag og seminars aron sab nga daghan ang mga mamumuo ang mga magsasangyaw tigdepensa sa pagtuong Katoliko. Og bayno no sa ato nga pagpadayon adun na kitay tulo ka hutong sa atong programa no ang gospel segment ug ang doctrinal segment ug sa katapusan ang pangutana segment. Unya alang sa mga gusto mangutana pwede kamo nga makapangutana via text no sa to ang number 09639837-691 09639837-691 alang sa inyo nga pangutana no alang sa ato nga pagpadayon na Brother Bill palihugta sa ebanghelyo. Okay brad no niya no ang pagbasa sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Tapos sa unom ka adlaw gidala si Jesus
Gidala ni Hesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway. Ang iyang naong misanag sama sa adlaw ug ang iyang bisti mihayag sama sa kaputi. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Hesus. Si Pedro miingon kang Hesus, Ginoo, maayo nga ania kita dinhi, kung gusto ka, magbuhat ako dinhi og tulo ka tulda. Usa alang kanimo, usa alang kang Moises ug usa alang kang Elias. Samtang nagsulti siya niini, usa ka masanag nga panganod ang mitabon kanila ug unya usa ka tingog gikan sa panganod ang miingon. Kini mao ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan. Pamati kamo kaniya. Sa pagkadungog sa tulo ka tinun-an sa tingog, nanghadlok sila pag-ayo. Busa nanghapa sila. Si Jesus miduol ug mi hikap kanila nga nag-ingon. Tindog kamo ug ayaw kahadlok. Sa paghangad nila, wala na sila laing nakita gawas kang Hesus. Samtang nanglungsong sila sa bukid, gipasidan-an sila ni Hesus. Ayaw ninyo isulti kang bisan kinsa kining panan-awon nga inyong nakita tungod hangtod nga mabanhaw ang anak sa tao. Mga igsoon, ang santos nga ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Salamat kayo, Brother Bill, sa pagbasa sa ebanghelyo. Nindot kayo ang ebanghelyo karon mga suking tigminaw, mga kahaligi sa kamaturan, ang pagkausab sa panagway sa atong Ginoo Kristo. Buto mo sa butig soon sa matagtikang nato ni ining kinabuhi isip sumusunod ni Kristo, adunay pagkausab sa kinabuhi. Ang pag-usab sa panagway ni Jesus nagpakita usab sa iyang pagkadiyos. Ang pagkausab sa panagway usab nagtudlo kanato nga pag-ausabon kita sa kinabuhi nga kining kinabuhi sa misyon, no? Kinabuhi sa misyon sama sa ka misyonaryo pananglitan kang Apostol Pablo. Gikan sa iyang pangalan nga Saul hangtod sa pangalan nga Paul, no? Pablo. But pasabot usabon sa Dios ang iyang mga alagad, kita igsuon nga iyang mga alagad pag-usabon sa Dios. Anya dito may otoridad nga gigahatag gikan sa langit, mismo ang tingog sa Amahan, tingog sa Dios, miingon nga kini ang akong anak, nalipay ako kaniya. Bot pasabot, miingon gani siya dito nga paminawan ninyo siya. Kini pag-ingon niya nga paminawan ninyo siya, usa kani ka otoridad o sugo sa Dios nga Amahan nga madungog nato ang pulong ni Kristo, ang iyang gamahanang pangalan ngadto na sa tibuok nga kalibutan. Gikan kanadto hangtod karon mao ra gyapon ang ato nga pagsalig, no? Pagsampit sa ngalan ni Kristo kay gani paminawon man nato siya. Gani sa laing bahin didtoy propeta nga si Elias o si Moises. Si Moises nga nagrepresentar sa balaod o si Elias nagrepresentar sa propeta. O si Jesus mao ang katumanan sa panagna sa daang tugon o sa bagong tugon mao ang katumanan sa gitawag og revelation, pagpadayag nga si Kristo nagtuman sa sugo sa Dios o kabubuton sa Dios aron matuman ang giingon sa kasulatan nga kinahanglan mag-antos hangtod sa kamatayon, uman sa kamatayon mauman ang kadaugan. So kana ang hamubo nako nga pagmamalandong Brother Bill o sa ato ang karon nga mga tig paminaw sa ato ang programa tig sunod sa ato ang programa Haligis Kamatuoran. Usa kini kapag pagpahinumdom nga sa atong paglawig ni ining kinabuhi kinahanglan kita nga muusab, mubag-o gikan sa pagkinabuhi ngit-ngit ngan hinadayon sa kinabuhi nga nagbaton sa kahayag kauban ni Kristo uban sa tunob sa misyon sa gitawag nato og Synodal Church na pagka mahiusahon sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Daghang salamat mga igsoon sa inyong nga pagminaw atong ihatag kang Brother Bill ang pamalandong. Okay, salamat brad no. Kanang
sa ako sad nga pamalandong brad no kung nindot na ta kayo ba kung palitan karon misanag na tanong kay kita nakadawat na sa pagtulunan sa Ginoo at Amen. nagikinabuhi no. Mm. So sa atong pagsanag masanagan sa dunta nato ang uban no pinagi sa ehemplo nga ipakita sa atong kaugalingon no nga kita lagi nakatuon na sa bahin sa Ginoo. So mopakita pud ta nga kita muhayag ngadto kanila pinagi sa paghatag sa pagpampit sa mga pulong nga atong natun-an no. So nindot na sa akong pamalandong brad no. So kaning gospel no kanong kaning gospel sa Domingo nga katong misanag lagi siya no. Mm. So buot day sa akong pamalanong buot day ta brad nga magmalipayon ta ba kay nangano man bisan tud og sinabuwagan ta sa makasakit, sakripisyo no sa atong kinabuhi. So dili day matapos diha sa kamatayon no. Kun dili matapos diha uban sa gingharian sa himaya dito sa Dios nga amahan no. Inangano man atong sabton pag-ayo no. Pag-abot ni Hesus, di ba glorified himaya siya brad no? Misidlak siya no. Sidlak. Sidlak. Puti kayo sama sa adlaw gud ang bisti no. Silaw kayo sa ato andi gid nato magklaro magkuan no, brad pati man silawa. Silaw. Oo. So karon kay dili man pud siya pwede nga dili siya mosidlak kay kato si Elias ug si Moises no. So ato timan katong istorya bitaw brad no nga si Elias ug si Moises mga big shot ni sa daang tugo no. So nakikimamat sila no kang Ginoong Hesus. Siyempre silang tulo ni sidlak na no kay di man pwede og dili mo sidlak po si Ginoong Hesukristo. So unsa may purpose to no? Unsa may kahulugan nga nakighimamat man kini si Moises og si Elias. So buti pasabot brad no nga una sa tanan kadtong mga minahal nato sa kinabuhi no nga dugay na kayong nangamatay nga dugta no. So buhi di ay no kay kanilang sila si Propeta Elias Moises pertinan dugay brad no nangamatay unya nganong nakita man nato dinhi nga nakig-istorya sila sa mahimaya ang Hesus. So buti pasabot kita di ay may panahon pod nga musidlak pud ta sama kanila kung kita lagi nagsunod kanunay sa kasuguan sa Ginoo no nagbantay ta sa mga sugo nagsunod ta sa tanan nga mga kanang may gusto nga sundon nato sa Ginoo. So dili kay ingon nga katong physically kanang na-annihilated na ba or reduced to nothing kanang dili na gid sila ang ingon nga tawgon nato nga buhi day spiritually brad sa physically dito sa lain nga kinabuhi no. So kaning kanisang katong kuan brad no katong niingon si kuano nga magtukod sila lang tulok katulda usa kang Moises usa kang Elias kuan usa kang Elias usab kang Hesus. so dinhi si Pedro day but niya ba nga ang iyang na enjoy nga iyang na experience atong transfiguration bitaw but lang na niya nga i-presume brad ipadayon niya kay nga naman kay kung mo adto siya sa kuan manaog siya dito lang sa kapatagan iya mang ma-experience dito brad ang mga kuan kanang mga gapanog daog gapang limbong gapang pahimulo sa sigkatawo mo nga gusto lang siya si babaw pero niingon man atong Ginoo nga dili pwede kira nga makighabilo ka dito sa kuan kay ang sama nimo karon naka-experience na og kuan makighabilo ka dito aron makapaambit sad ka unya sa laktod ka pagkasulti brad ang ato gong palibot karon no kay anana puno sa kanang pagpangdaog-daog pagpanglimbong pagpasakit sa usig kaingon mura og kalibutan ba nga wala nay kausaban no, ato maligyas kita sa kalibutan sa ato karon nga pananaw bitaw sa atong katilingban murag nagkaanaw na bitaw brad murag ambot nganong bisag ako nakaampo ko kanunay nga unta mabalik bitaw ang mga presensya sa atong katawan nato balik sa Ginoo bitaw mampuon masimbahon masaligon unya mawala unta ng korupsyon ba kay una sa tanan ang korupsyon man gyud makadaot nato brad no kanang atong kuan di ta makasalig nun sa atong mga kadagkuan kay halos na silsilalis magkiha batok usa kay magkiha sila murag dili maayo lang taon ba murag mawad-an tag pag-asa sa atong mga opisyal nga inana ilang buhaton no so Puri kuan lang dili man ta manaway brad no pero mo may nakita gyud nato sa atong katilingban karon nga hantud kita karon nga nasa pinakaubsan murag mawad-an ta sa paglaom bitaw brad karon ang bitaw dito nakapamalandong ko dito sa PDRC brad no ang kasagaran nga nato dito brad mga 1 taon kayo mga kabus kabus mga walay
kuan sa kinabuhi, wala ako kita dito brad nga kanang arangan dato nga to dito na kuan wala gyud. So luoy ka itong mga igsoon bitaw. So usara ba nagiingon nga katibitang final judgment ng Ginoo nga kay nabilanggo ako imo akong giduaw, di ba? So mo na nga ganado sa kay mo adto dito brad no kay basig wata dama lang ba ug madam lang nga basin day usana sa makapahimo sad nato nga makahatag sa ato og dugang puno sa atong kaluwasan unya nga ihatag sa Ginoo. So mora sa na brad o balik kanimo brad. Daghan kayong salamat, Brother Bill, no, sa pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo. Nindot kayo ning panag-ingnan, no, ang mensahe bahin sa pagkausab sa panagway ni Ginoong Hesus. Katong gisgutan ni Pedro, Brother Bill, nga gusto niya tukuron ang tulo ka haligi. Usa kini ka simbolo nga ang simbahan nga lig-on nga pagatukuron. Nga gusto nga ipadayon kay si Pedro mao man ang gibilinan sa yabi sa awtoridad sa pagdumala sa simbahan nga gitukod ni Kristo. So muna igsoon pero katong paglitok ni Pedro wa gid siya kabalo sa iyang kasulti adtong panahon na. Bahin matud pa sa maong nga basahon sa ebanghelyo wa gid siya kanang wa siya kabantay ba sa iyang gisulti apan kato sugo sa Espiritu Santo, no? Gani kun atong tan-awon masgutan din na ang Holy Trinity na sa maong saysay sa ebanghelyo karon. Ang tingog sa amahan nga mo ang amahan, no, ang representar sa Dios nga amahan unya ang Dios nga anak mao ang si Jesus unya ang presensya sa panganod nga mao ang nagsapnay no mao ang presensya sa Espiritu Santo, no, masgutan din ha, no. Og isbog na ta Brother Bill, no, sa doktrinal, no, nga isgutan bahin sa ebanghelyo. Adunay 7 ka buok Brother Bill nga akong gi-analyze. Una ani ang doktrina sa pagka-Dios o pagkatao ni Ginoong Hesus, hypostatic ninyo, no? Usa ka Dios diha sa duha ka kinaiya, no? Ang iyang pagka human o ang iyang pagka divine. No, dumduman nato nga duha ang nature sa atong Ginoong Kristo, ang human nature ug ang divine nature. Ikaduha mo ang doktrina sa balaod sa mga propeta nga natuman diha kang Kristo. Ikatulo ang doktrina sa balaan nga Trinidad, doktrina sa awtoridad ni Kristo, ikalima doktrina sa krus ug himaya, ikaunom doktrina sa paggabanhaw o kinabuhing walay katapusan. O ika-7 ang doktrina sa pagpadayag, no, divine revelation. Mo kana atong paggasgutan karon bahin sa doktrina nga atong paggasgutan karon bahin sa ebanghelyo, no, ang transfiguration of Jesus Christ, ang iyang pagkausab. No, una gisgutan dinhi ang pagka-Dios ni Kristo. Tinuod nga Dios o tinuod nga tao. Gisgutan sa Catechism of the Catholic Church diha sa 464 o sa 469 ang kinigisgutan sa hypostatic union. Ang hitabo diha sa ebanghelyo karon sa transfiguration gipadayag ang pagka-Dios ni Jesus, ang mahayag nga nawong ug bisti, no, nagsimbolo sa pagka-Dios. Di lang na simbolo Brother Bill kundi gipakita gyud ang iyaha nga pagka-Dios. Samtang nagpabilin siyang tinuod nga tao nga makita og nakauban mahikap sa mga apostoles. Kanadto nga buhi pa siya makita mahikap. No, palpable mahikap. Usa ka persona apan duha ang kinaiya, no? Anak sa Dios, no, duha ka kinaiya, Dios ug tao. Gani gisgutan sa Juan 1:18 nga si Kristo mao ang anak nga Dios, anak nga Dios. Ang punto diha may igsoon nga si Kristo dili tunga hingpit gayud siya nga Dios ug hingpit sad pod nga tao. Ikaduha mao nga ang doktrina bahin sa balaod og mga propeta nga natuman kang Kristo. No kay ang balaod si Kristo
nagtuman sa balaod ni gitawag og sugo sa gugma. No? Nagtudlo si Jesus bahin sa balaod, sugo sa gugma. Gugma ang Dios labaw sa tanan, gugma ang imong igsoon sama sa pigugma sa imong kaugalingon. Mao kana ang ikaduha nga doktrina nga masgutan nato karon. Ikatulo, kaning doktrina sa balaan nga Trinidad sa sagutan ko ganina nga si Jesus nabag-o niyang panagway unya ang amahan tingog nga niingon paminawa ninyo siya. Unya ang espiritu mao ang panganod nga nagsimbolo sa presensya sa Dios. Usa ka Dios sa tulo ka persona. Unya ikapat mao ang otoridad ni Kristo diha sa simbahan. Kining giingon sa tingog sa amahan nga miingon paminawa ninyo siya, otoridad ni Kristo nga sa tibuok kalibutan pagailhon ang iya nga pangalan. O gani sa pinakapungkayang kamatuoran sa iyang iglesia nga siya gyud ang founder sa iglesia. Matud pa sa Mateo 16:18, gipamatud-an sa Hebro 8:2 ug pagalason kini nga mga iglesia diha gisgutan sa Efeso 5:23. Og ang sunod nga punto mo ang ikalima, ang krus ug himaya. No, walay himaya nga walay krus. Tungod sa krus nakabaton kita og himaya. But pasubot may igsoon nga kinahanglan nga mag-antos si Kristo diha sa krus aron sa katapusan makabaton kita sa kadaugan nga mao ang himaya nga kita usab nga ang Kristo nga nabanhaw kita usab pagabanhawon sa katapusan nga mga adlaw. O ang ikaunom nga punto mao ang pagkabanhaw o kinabuhi nga walay katapusan. Ang transfiguration isip panagna sa himaya sa pagkabanhaw. Kini nga nagpakita nga kahayag usa-usab kini ka presensya sa Dios nga mabuhat usab niya ang gahom sa pagbanhaw. Nabanhaw ang atong Ginoong Hesus ug kita usab sa katapusan nga sumusunod ni Kristo pagabanhawon sab. O gani kining ikapito ang doktrina kabahin sa pagpadayag, no? Ang pinakapungkayang pagpadayag diha lamang kang Kristo ang kompleto nga pagpadayag. Ang gipadayag sa amahan ang tinuod nga pagkatao sa anak. Kini ang pinalangga kong anak kaniya nalipay ako. Paminawan ninyo siya. Busa gani atong paminawon ang matagpulong nga atong madungog diha sa Ebanghelyo, diha sa Biblia, ug maghatag kanato sa giya sa pagkinabuhi. Human kang Kristo, wala na'y bag-ong public revelation. Kay aniya naman kita sa katapusang bahin sa pagpadayag, no, sa pagpaabot na sa ikaduhang pagbalik, ingon nga kita magadawat sa kaluwasan sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang punto sa mao nga Ebanghelyo sa Transfiguration of Jesus, ang kamatuoran sa pagtuo gihatag sa Dios dili binuhat sa tao. Gihatag sa Dios og dili binuhat sa tao. Busa atong hatagag pagtagad ang buhat sa Ginoo kay kita tao lamang og masayop og tao nga dili perpekto. Apan gihimo kitang perpekto ato bagan sa Dios diha sa pribilehiyo sa kaluwasan. Maningkamot lang kita magkabanayon sa pagtingo sa kahayag ni Kristo. Daghang salamat igsoon sa pagpaminaw alang sa tong doktrina. Atong ihatag na usab kang Brother Bill. Salamat brado kanang nindot kay brado mong gisgutan no kay. Pero ang ako lang ihatag karon brado kanang giunsa man pagka kwanto no nga nahiusa man sila no ang tulo kay na may tulo dayon yung Dios di ba pakadunggan na nato brado. So atong patilunggan ang mga teksto no nga atog yung matino nga ang Dios usa ra gyud. No palitan atong ikumpara ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo no nganong usar man sila ka Dios inani. Ato kumparar ang kahimtang brad no sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo no. Una, ang Dios magbubuhat, di ba? Sumala sa Catechism of the Catholic Church number 292. So pagka magbubuhat, so ang Amahan magbubuhat sumala sa Hebreo 3:4 ug ang Anak magbubuhat sumala sa Juan 5:19. Ang Espiritu Santo magbubuhat sumala sa Genesis 1 versikulo 1 ug 2. So sa to pa usara sila, meaning usara no ang ilang pagkamubuhat karon. Walay katapusan
No, ang Amahan walay katapusan, Anak walay katapusan, ang Espiritu Santo walay katapusan. Asa ba nato mabasa nga ang Amahan walay katapusan? Nasa Salmo kapitulo 90 bersikulo 2. Ug asa nato mabasa nga Anak walay katapusan? Nasa Mikias kapitulo 5 bersikulo 2. Ug mabasa sad nato ang Espiritu Santo nga walay katapusan, Hebreo 9:14. So sa ato pa usa ra gyud ang ilang pagkawalay katapusan. So usa ang Dios, no? Pero doon na lang sila lain nga kanang kahimtang kung atong ikumpara, no? Nahibalo sa tanan, no? Ang Ama nahibalo sa tanan, ang Anak nahibalo sa tanan, ang Espiritu Santo nahibalo sa tanan. So sa ato pa equal gid sila, no? Asa man to mabasang nahibalo sa tanan ang Amahan. Sira 42:18. Unya ang Anak nahibalo sa tanan, mabasa nato sa Colosas 2:3. Unya ang Espiritu Santo nahibalo sa tanan, mabasa nato sa 1 Corinto 2:10-11. So nahiusa gyapon sila, brad, no? Diya sa pagka-Dios karon. Naa sa tanang lugar, no? Ang Amahan no naa sa tanang lugar, mabasa sa Jeremias 23:24. Unya ang Anak naa sa tanang lugar, mabasa sa Epeso 4:10. Unya ang Espiritu Santo naa sa tanang lugar, Salmo 139 bersikulo 7 ngadto sa Dios, no? So nagya po ng kahiusahan sa ila, brad, no? Ilabi na sa atong simbahan. So magahatag sa kinabuhi. Nasa Catechism of the Catholic Church number 291. So magahatag sa kinabuhi ang Amahan, so mabasa sa Salmo 36:9, ug ang Anak magahatag sa kinabuhi, mabasa nato sa San Juan 5:21, ug ang Espiritu Santo magahatag sa kinabuhi, nasa Job kapitulo 33 bersikulo 4, no? Unya makagagahom. So ang Amahan makagagahom, Genesis 17:1. Ang Anak sad makagagahom, 1 Corinto 1:24, no? Ang Espiritu Santo makagagahom usab, San Mateo 12:28. So mo tong mga teksto nga importante kay nga angay ta natong mahibaw-an sa ilang kausahan bitaw, brad. Ngano nga giingon nato nga tulo ka persona usa ka Dios, no? Diha pirmi na nato ginahisugutan gani, brad, kay naay may mayon nga ang inyo dayang Dios tulo kay Amahan, Anak, Espiritu Santo. So usa ang pagpasabot gyud, ilabi na sa panudlo nato sa katekismo, no? Tulo ka persona usa ka Dios. Mo nay kasagaran nga atong madungog sa mga gitudo sa atong mga katekismo, no? Para sinani karon, brad, no? Ang akong pledo libante, no? So ang akong anak si Maria, sunod ang akong kuan si Josepina, sunod si butang nato si Marta. So isip usa ka kuan, usa ka nalimbigit sa ka pamilya, no? Ang ilang apelyido bisag tulo ka ngalan, ang ilang apelyido usa ra gyud. Usa ra gyud. Mao ra tong libante nga apelyido. So usa ra, dili kay kumayo lang nga tulo ang ngalan pero ang iyang apelyido usara atong gisunod. So manay usa sa mga pagpasabot nato diya sa atong doktrina katong Holy Trinity, bitaw, brad, nga ingon nga kay ang atong pasabot ba nga magpatalinghog kita diya sa mga kuan kanang gitugutan, kanang magisterium, bitaw, brad, gahom sa pagpanudlo, no? Kay ato ra ba nahibaw-an nga kasagaran mangungutana ba yun sa man sa simbahan pagkat baton og gahom sa pagtudlo, bitaw, brad. Dagan man kay simbahan nga gitukod, do? Una atong timanan, pinagi sa Yahweh nagsimbolo sa gahom nga gihatag ni Kristo ngadto kang Pedro. Madto pa niya, ikaw Pedro, ihatag ko nimo ang yaw sa ginharian sa langit, diba? Ang imong idili sa yuta, dili sa langit, itugot sa kuan dinhi sa yuta, itugot sa langit. So diha ang gahom nagagikan ug ang katong mga gahom sa simbahan nga gihatag ni Kristo, dunay tutulo, brad. Power to teach, power to govern, and power to sanctify. So ato nang timaan pag-ayo kay ug ato na i-discuss noon tas-tas ang paano nato magamit. So mao nato gyud nga power to teach, gahom sa pagpanudlo, no? Kaning gahom sa pagpanudlo nagagikan ni Kristo nga pinadala. Ato ipasabot, no? Unya pinagi usab ni Kristo, siya nagpadala sa mga apostoles, pinagi sa pagpadala kanila aron sa pagtudlo sa tanang katawan sa tibuok kalibutan. Unsa may gisulti ni Ginoong Hesukristo, no? Panlakaw kamo ngadto sa tibuok kalibutan, di ba, brad? Himo sila akong tinunan, bunyag sila sa ngalan sa Mansa ako Espiritu Santo ug tudlo isa sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. So mo na usa diha nga angay ta magpatalinghog sa simbahan, no? Lucas 10:16, kay ang dili magpatalinghog diha sa simbahan ni Kristo, San Mateo 18:17, pag-iisipon man, brad, nga dili magtotoo.
No? So mo na angay natong bantayan. Subot pasabot nga ang diha ra sa mga sinaligan sa simbahan nga gitugot sa atong Ginoong Kristo maoy adunay katungod sa pagtudlo sa mga kahulugan diha sa balaan nga kasulatan. O, balikan mo, Brad. Salamat kaayo Brother Bill no sa paghatag og mensahe bahin no sa doktrina no kaning otoridad Brother Bill no dinot sa dinga ato nga hisgutan karon. Dina sa Matthew 16 19 bahin kini sa kini ang otoridad no nga kining sa Matthew 16 19 kining otoridad ni Pedro. Matod pa dinhi itong basahon sa 19 ihatag ko kanimo kaning word nga kanimo kang Pedro. Kanimo ang Yahweh sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Kang Pedro kana ang awtoridad kung unsay gitugutan ni Pedro ni ining iglesia nga gibilin kang Pedro pinagi ni Jesucristo. Diya sa Mateo 18 gitukod ni Jesus, no? Pinagi kang Pedro. Awtoridad na ni Pedro. Kung unsay may tabo sa pagdumala, iya gina nga pagtugot. Kung iya pagtugot, itugot usab dito sa langit. Apan dihay teksto dinhi sa Mateo 18:18 nga otoridad pud ni sa magisterium. Gawas kang San Pedro diha poy para sa mga apostoles. Ani amig suon sa Mateo 18:18. Og busa sultian ko kamo kaning term nga kamo. Sa iya ning mga tinun-an. Dili na apil na ni kang Pedro pero kani gi-specify gid nga kamo. Kamong tanan. Ang inyong idili dinhi sa yuta ug busa sultian ko kamong tanan, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unsa man nga awtoridad? Awtoridad kini sa simbahan. Kining kamo giterm niya sa iya nga mga disipulo. Katong mga apostoles, silang Juan, silang Santiago, silang Pedro, silang kauban sa mga apostoles. Kining kamo term, magisterium. Muna nga ang otoridad sa simbahan, kung unsay gisgutan, labi na sa CBCP sa Pilipinas, kung unsay gisgutan, kung iling nauyunan, muna na ang pagtugot sa Dios nga tuwa sa langit. Example, kung dito po sa Roma, sa kang Papa Leo, maingon si Papa Leo nga dili mag-engage ning si tawag ani kini bang mga guy si tawag nga term na lesbian, no? Same-sex marriage. Kay ang laki ug bayi ra gyud siya tagan og blessing sa gitawag og sakramento sa kaminyoan. Kung maingon si Papa Leo niya na tugot na sa Dios gikan sa langit. So muna ang otoridad. So muna ang doktrina nga atong gisgutan karon. Salamat kayo sa inyong pagminaw. Move kita Brother Phil dito sa pangutana. Adto na lamay kita ay nabilin nga pipila ka mga minuto. Sige, Brother. No, unya adto na pangutana din hino. Kinsa gayud si Jesus? No kini nga doktrina bahinan ni sa Kristolohiya, no Christology. Ang transfiguration nagpadayag nga si Jesus dili lang propeta, kung dili tinuod nga anak sa Dios. Kani ang pinasahi nga pagkapropeta Brother Bill. Tungod kay anak man siya sa Dios. Unya ang kamaturan ni ana nga ang tinuod nga Dios, tinuod nga tao si Jesus. Muna nga gitawag og hypostatic union. Unya diri sa ikaw na pangutana, ngano man nga giapil si Moises ug si Elias. Si Moises nagrepresent sa balaod, no? Si Moises ang gitugahan sa gitawag og balaod nga sundon sa katawhan sa Dios. Si Elias represent sa pagkapropeta. O gani si Jesus propeta man sa gyapon ug ang propeta nga nagtuman sa sugo sa Dios og katumanan sa kasuguan. Mao si Jesus nagpasabot nga natuman kang Jesus ang balaod ug ang mga propeta. Unya si Kristo ang katumanan, no, sa tibuok kasulatan. Kaning upat ka libro sa Ebanghelyo Brother Bill. Ang linto nga na ini kinabuhi ni Jesus.
mo bitaw no nga mo ang katumanan sa tibok kasulatan. Kani pong bag-ong kasulatan tanan gisgutan kabahin gyud sa kinabuhi ni Kristo o sa mga sumusunod ni Kristo katong katawhan dito sa Episo, dito sa Galacia, o kato ang mga kastuhan ng katawhan sa Dios. Gani gitawag sila mga kastuhanon tungod kay sumusunod man sila ni Kristo. Adto na pailang pungtana dinhi unsay kahulugan sa tingog gikan sa panganod, no? Kini mao ang akong hinigugma, ang anak, no? Hinigugma nga anak, paminawa ninyo siya. No? Ang amahan mismo nagpaila kang Jesus, no? Gipaila sa amahan kung kinsa si Jesus. Sige sa man akong anak. So mismo ang tingog na gyud nagikan sa langit nagtug-an nga si Jesus anak sa amahan. Ang pulong nga paminawan ninyo siya naghatag og supreme authority kang Kristo, no? Labaw na gid na nga authority tungod tingog naman na sa Dios. Muna nga ang otoridad ni Jesus, no? Ang pagpaila ni sa amahan ngadto sa iyang mga katawhan, sa iyang mga apostoles, no? Si Jesus ang pinakataas nga magtutudlo, no? High priest, no? Ang pinakamataas nga magtutudlo sa kamatuoran. Kay naa didto siya ang dalan, kamatuoran o ang kinabuhi. So dapat nabilin nga oras. Ikaw pati punta na ngano nga si Pedro gusto maghimo og tulo ka balong-balong o balay. Mo ni isugutan gani na Brother Bill. But pasabot igsoon simbolo sa kalipay, nalipay si San Pedro nga ay naa si Moises, naa si Elias. Mas may makapahulay sila magtukod tag balay payag ba karon. No? Simbolo sa kalipay sa kahayag nga gusto nga ipabilin, ang kahayag nga ipabilin. Nga sa diha nga ang kahayag midanag pinagsadagway ni Jesus nagapabilin kini nga pagtulunan gikan kaniadto hangtod karon. Apan gipahinumduman sila nga dili pa human ang misyon paingon pa sa krus. But pasabot kini di ay human sa transfiguration. Paingon sila mulugsong didto sa kinibang pagbuhat ni Jesus sa pagluwas kanato. Paingon man sila sa krus. Sa kamingawan. Gani gisgutan sa ilang bahin nga miagi si Jesus mga pag-antos paingon sa Jerusalem. Gi-welcome siya og mga palmera, may tabo na sunod mga semana. Gipahinumduman ta matag tuig. Ang himaya moagi una sa pag-antos. But pasabot kita nga sumusunod ni Kristo magagi usab og mga pag-antos. No? Aniya sunod gi pangutana ngano nga gisugo sila nga dili una isulti ang hitabo, no? Dili una isulti tungod kay masabtan lang sa tinuod ang kahulugan sa himaya human sa pagkabanhaw. Kay kung isultian ang mga tao di sad mo tuo, Brother Bill. Magsuon ko di ni Kristo mga suking timinaw. Sultian naman ang mga tao di na mo tuo. Apan mo tuo lang sila sa katapusan. Diin panahon sa pagkabanhaw miingon sila siya gid ay anak sa Dios. Makasaksi sila labi Makasaksi. sa kasakitan nga ingantos diya sa krus, dalan sa krus bitaw. Amen. Yan nabanhaw din sa pagkamatay. Amen. O diha na. Katubito mga sundalo o katong mga tao tuwa dito ang kasaksi. Naingon nga siya gid ay ang anak sa Dios. Aya pa sila nakaday nakita gid nakasaksi gid sila sa nahitabo bitaw brad atong pagsakit atong Oh, pagkamatay nilinog ana. Aya pa sila nagtuo. Muna nga kanang lang gid nato nga andamon natong kaugalingon kay magantos gyud kita. correct. Samtang karon adto na pay panahon. Kay wa ta masayod og mga adlaw. Samtang karon karong hapon karong orasa na nakadungog ka sa pulong sa Dios. Pagbaton sa kahayag ni Kristo. Kay ugma damlag ang kahayag nga gibili ni Kristo kanato atong madala sa pagpanaw paingon sa langit. Amen. Amen. O katapos ang pangutana unsay mensahe niini alang sa simbahan. Ang atong simbahan karon Brother Bill gitawag ni siya Synodal Church tungod sa gitawag sa ikaduhang konsilyo Vaticano Ecumenism. Panawagan sa atong pangulo nga kita man naghiusa. Kay matud pa sa Juan 17:21 nagampo si Jesus nga manag-usa unta kita.
ingon nga si Jesus pinadala sa Dios ang tibuok kalibutan masayod nga si Kristo ang tinuod nga timailhan nga siya gyud iya nga gikan sa Dios. Sa katapusan adunay duha ka pangutana nga sila rin matubag mga suking tigminaw kamoy tubag niini tungod kini nga pangutana usa kini ka pagpamalandong. Kung klaro na nga ang anak, no, kung klaro na nga anak sa Dios si Jesus, nganong daghan gyapon ang dili maminaw kaniya. Di ba, Brother Bill? Tinuod. Sige ta anigwalis pulong sa Dios apan diutay lang ang nagapaminaw. Ikaduha mo, andam bata ba kita nga musunod kang Kristo bisan wala ta sa bukid sa kahayag gatong bukid diin na nausabang panagway ni Jesus. Bisan pag wala ta nakasaksi ba? Andam ba tagyapon nga musunod ni Kristo? Siguro ang balaang kasulatan nagtugan nga mo kini ang panghitabo ug angay natong tuohan gani otoridad nga gihatag sa Dios ang Amahan nga maingon paminawan ninyo siya. Busay galay gustoon klaro og tataw tuohan nato si Kristo nga maminaw kita ngadto kaniya o gani kinahanglan kitang andam sa pagsunod bisan sa mga lisod ug sa mga pag-antos Brother Bill, mga suking tigpaminaw di ni Kristo, mga kabandilyo ni Kristo. Kamulabig kita ni kinabuhi diha sa mga pagsulay. Human sa pagsulay, makabaton kita kalig-on, ug human sa mga pag-antos, makabaton kita sa kasantos. Ug madamlag sa atong lawig nining pag ginabuhi nga Kristohanon. Wala kita igong oras, Brother Bill. Okay, sige, brother. Sa di pa brother, no? Karong coming Sunday wa sa detay public fora, no? Tungod sa katong ipalo pa bitaw bro nato nga kuan. So mala sa magsulti. O kay nag-request pa ta og permit tungod kay sa kabulan ra gihatag no sa ato ang paggamhanan. Unya padayon kita no sa gyapon atong gina-apply papirmahan katong letter. Permita kang Monsignor Luloy aron kita maka-request sa permit. Aron makapanay kita sa pagsabuwag sa mensahe. Amen. Amen. So buenos libok person na lamang sa ato ang istasyon DXDB Radio Bandelio. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Og ang tibok persa sa Catholic Faith Defender diri sa Diocese of Malaybalay kining inyong mga alagad, Brother GR Indrina Ug si Brad Billy Lofranco Libante. magaingon daghang salamat hinaot bunta dalaygon ng Dios. Sa ngalan sa Samahan Ama, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.